Uy mo. Uy. Salan mo. Dili lang. Oh, naon ta koy baligya yuta sa inyo, pre. Ikaw na kayuta. Wasin yuta sa abuhan. Kasi yuta po sa kuko. Pre, musta naman mo? Murag yapon. Okay, ragyapon ko, pre. Bago rin ko nakababa diri no. Sakay sa barko. Sumot na pug ko. Ikaw, pre, kumusta na pud ka? Na, marag yapon. Laroy-laroy yapon yung bukida. Kabri. Ako? Wala ka balo, pre. Ako? Tato artist ko, pre. Mau ba? Asam po ka nga lugar, pre? Ay, sa kuan ra, pre. Sa Australia ra, pre. Ah, grabe, layuan. Ani mong nabta, no? Wa, manggay ko nang hinambog, pre. Tanan dagat, pre. Nalibot na ako nap. Ako mga pare, di sa paghinambog, businessman, jugo. Da, tinud ka na, pre. O sige, sampulan ta mo palit tag yuta. Karon dayon. Sige, pre. Mamang ka na imo nimo. Ha? Tara. Ay, businessman. Manday ka, pre. Tara na, pre. Tara. Asa sa pre? Sige mo, mana, pre. Di ba mo man atong classmate sa una? Matay, mag-uumag yapon sige mo, pre. Mao na, pre. Kay absinot man. Ata, pre. Professional ta. Awa, sige mo, Rono. Sige, Riapug. Libur sa kaumahan. Angay ra po na niya mga pare, kasi sige ra mo pamayaba sa una. Nya, ato na to ta. Tara, tara. Uy mo! Uy, salan mo. Dili lang. Ah, grabe mga professional. Nagani mo, di naman mo pahag noon. Katul ka na mong trabaho. Di madapawan me. Ah, grabe naman po mo, pre. Ay. Dili mong good, pre. Naglikay na may ba, kay allergic, kay may panit. Grabe na mga gimo. Wadyo kay paglambo. Dahil sa, pre, akin na ibala nga baligyag yuta, dali kay ako palit. Mo, bitaw mo yung itinood na istorya mo. Daghan kini siya kas. Ikaw mo, basing gusto ka mo bodyguard ni Uknol. Bitaw mo, para magkakwarta-kwarta po ka ba? Sige, magkagpuyo ning uma. Adili sa guro ko, pre. Kaya naman ko yung trabaho, Drigod. Dili mabiyaan ba? Basi na kayo na ibalan da yuta or erito ba? Basi palito na ko karon. O, naon ta ko'y baligya yuta sa inyo, pre. Ikaw na kayuta. Wasin yuta sa abuhan. Kasi yuta po sa kuko. Grabe din yung pre, eh. Boss, kung malang survey mo yuta, boss. Tuyok na namo tanan, boss. Uy, engineer. Mga pila ka na ka-hektarya? Mga 40 hectare, boss. Ah, sige, Nir. Kaya ka ng tulo ka hektarya. Pabuhatan ako nagpabahay para naikapuyaan ang mga taong walay pinoyanan ba? Ah, sige, boss. Ano sabat naman start, boss? Ah, sige, Nir. Karoon unta to pero alanganin naman sa oras. Ugma na lang. Ah, sige, boss. Budget na lang 1 million. Ah, sige. May problema na, engineer. Ah, sige boss, balik lang yung mga. Sige, Nir. Ayaw mo. Kaya, pre. Muli lang sa ko, pre. Kay naunta ko ibaligya sa inyo yuta pero maghilas naman kayo mo. Sige, Awa, pre. Uli na lang sige mo. buli mo kay kagod. Kasi ako'y buling kita man ninyong tulong buling ako ara gisampulan ta mo palit og yuta. Pero kay kaganiya kay mong ana-ana sige mo. Di wa man pugo kabalo nga iya din ning yuta. Mas dato pa man sa tuwa ay. Awa. Di lagi matok masiguro ang tao lagi. Oh, ganino, mana tong lesson learn.